Agi sa usa ka lig-on nga lakang alang sa mas limpyo ug mas pag-on nga kaugmaon, naglunsar karon ang local government unit sa Baganga og usa ka solar mill electrification program og kini giingong usa ka flagship initiative nga adunay tumong nga makahatag og sustainable, renewable ug cost-efficient energy alang sa katawhan sa nasambit nga lungsod. Ang maong programa gipangunahan mismo ni Baganga Municipal Mayor Laureano Taya, inabagan sa mga local officials, partner organizations ug uban pang nagkadayang sektor sa komunidad. Ang nasambit nga inisyatiba sa mong lungsod adunay tumong aron bag-uhon ang nakaandang pamaagi sa pagmugna og kuryente pinaagi sa mga bag-ong alternatibong pamaagi nga mao'y mupupo sa supply sa kuryente para sa ikabinibisyo sa komunidad ug mga konsumante. Sa iyang mensahe, giasoy ni Baganga Mayor Taya ang importansya sa maong solar mill technology aron makahatag og pagkunhod sa panginahanglan sa supply sa kuryente ikan sa traditional power source ug makahatag usab og solusyon sa dugay ng suliran sa katawhan sa kamahal sa singil sa kuryente. Lagip na ang kanunay nilang nasinati ang pag-brownout sa maong lugar. Gidugang pa ni Mayor Taya nga nag-invest ang iyang pamunuan tungod kay angay lamang nga makabaton ang Baganga og reliable, affordable ug environmentally sound solutions isip parte sa ilang damgo nga mas mapalig-on ang ilang mga programa sa infrastruktura samtang mapanalipdan gihapon ang kinaiyahan. Lagip na ang mapalambo ang kalidad sa kinabuhi sa katawhan sa Baganga. Dugang pa niini ang maong solar mill electrification program giingong importanteng sumbanan alang sa masalapad nga tumong nga mas mapalambo ang infrastruktura sa lungsod sa Baganga ug mopromotar sa usa ka climate resilient development program nga mas makapadasig ngadto sa mga mosulod nga investors. Katambayayong sa panggabahanang lokal sa Baganga ang B+B Construction Development Company Incorporated nga gipangunahan sa presidente niini nga si Engineer Vicente Bilangel ug ang nahisgutan nagpasabot nga sila mogamit og solar ug wind power sa pagmugna og supply sa kuryente nga ang labawng makabenepisyo mao ang residential nga konsumante, mga gagmayng negosyo, lagip na ang community services sa Baganga, Davao Oriental. Para sa healthy body ug stronger immunity, mag Santol Plus Gold na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa probinsya sa Davao Oriental. Para sa naghiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.